24 ka mga footbridges sa Mahiga Creek pangtangtangon apan unahon usa og demolish ang mga estrukturang nahimutang daplin sa sapa. Sila Kapuyan sa report. Gikatakdang pangtangtangon ang 24 ka mga footbridges nga nahimutang sa Mahiga Creek. Ang mga estruktura giingong nakababag sa agianan sa tubig gikan sa Mahiga Creek paingon sa dagat. Usa-usab ni sa nailang hinungdan sa baha sa North Reclamation Area. Apan ang pagpanangtang sa mga footbridges dili pa iimplementar sa Cebu City Government. Kinihuman ang mga opisyal sa Mandawi ni hangyo kagahapon sa Cebu City nga iuswag usa ang pagpanangtang sa mga taytayan aron sa paghatag og panahon alang sa pagdemolish sa mga estrukturang gipanag-iya sa mga illegal settlers nga naa sa pikas bahin sa Mahiga Creek. Si Jose Dalos III, chairman sa Cebu City River Management Council, nibutyag nga kahibalo na ang Mandawi City Government sa plano apan nanginahanglan pa sila og igong panahon alang sa demolition nga ipahigayon karong Martes nga matud niya iya usab irekomendar kang Cebu City Mayor Michael Rama. Si Rama daan ang nimando sa Cebu City River Management Council sa pagpanangtang sa mga nakababag sa sapa. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.